kahulugan sa imong damgo sumala ni Uray Angkay. Usa sa mga katungod o kaakuhan sa matag tawo mao ang mga katungod sa Dios. Diin matag tawo obligado nga mobuhat. Ang adlaw maghatag og kahayag sa space ato sa tungang gabi o kaudtohon. Ang temperatura niini 270 degree below zero. Ang damgo nga ikaw motumar og clock medicine kini nagkahulugan nga ikaw interesado kaayo sa imong mga suliran o kinahanglan nga ikaw mosulbad niini pinaagi sa makugihon paggamit sa imong mga kaakuhan. Tambag ni Uray Angkay aron makalikay sa mga suliran. Puy ang kinabuhi nga ikaw adunay attitude nga mutan-aw kanunay sa maanindot nga mga kahimtang sa kinabuhi. Pagbuta og mga expectation nga kadunay kasiguruan nga matuman. Ang damgo nga atong hubaron ugma, ikaw makakita og daghang mga puti nga mga rabbit. Kung doon na kay damgo nga gusto nimong atong hubaron, ipadala lang sa cell number 0947-3567123.